Okay guys, may buntag kanyo na nasad si Alimukoy ninyo inyong maglilingaw. So karon guys, panahon na guys, gikan pamanta sa bagyong Odette. So karon guys, mo-appeal ko karon sa tapok sa pundok sa Jard Construction. Then si Sir Benjo Labuka, nagpakuan karon nagkinahanglan og mga volunteer alang sa pagputos sa mga ayuda sa mga kaigsunan nato dito sa ubang lungsod nga naigo sa bagyong Odette. Dan ako diri guys sa ilang area. Mangita ko dire sa kuwang mga kubanan ug asa nagpita ang gusto ng bulong ayuda. So karon guys, mo ni siya ron ang mga ayuda nga atong i-repack ang uban, unya uban na karga ng uban. So adto pa ni sa uban atong mga kaigsunan, mga kalungsuran nga naigo in taon sa bagyong Odette. So taron sa Jard Construction Facilities. Gipanag-iyan ni Sir Benjo Labuka. So mo ni saron guys, ang amuang ipangripak alang sa tuwang mga kaigsunan nga naigo sa bagyong Odette dito sa lungsod sa Karkar o gadto sa Bohol. So ang uban nato mga kalungsuran karon nga wala kayo matotally damage, so dili pa nato mapahatagan sama sa lungsod sa Asturias nga diin pohon kung may usirteon mo alagad sa Sir Benjo. Apan ang uban usab nga naigo dito, nahatda na po ang uban na itong mga kaigsunan nga naigo sa bagyong Odette. So adto ni sa Karkar karon, kay sila dito sa Karkar, sa lungsod sa Karkar, doon nagi usak ka barangay nga totally gid sila nga nawa na gid tayo Pinoy-anan hangtod karon. So Sir Benjo gid ning kamot gid siya. Siya gid mismo mo ning kamot ano iya gyud gipangwanay siya gid mismo may mandar sa mga katawhan aron sa pag hanay sa mga hinabang nga iyang gipaputos o ilang gipangripak. So kami karon guys, naghakot po kami po ning mga laki may magkarga nya, mga babae mao'y namutos sa bugas. Nya kami po mga lalaki di ami sa Pikas area naghakot og nagkarga sa van nga maunay ilahang giripak. Okay guys, di ako ron kini guys sa kanang Jard Construction Facility. Laki ni Sir Benjo Labuka, nang ripak ni og ayuda. Amo ni paghatod dito sa Karkar, nga naigo sa bagyong Odette. Ito magkaigsunan dito og sa kanaang Bohol. Sa Bohol ni. So, mo ni siya ron nga tuwang nahimo nga kuan trabaho. Kauban ako ang grupo sa Guardians Pabuhay sa Asturias, ang grupo sa Taugama, sa Anpilit chapter ug sa Banoy chapter. So, kini siya ron, may kuan para mi ani biyahe sa Karkar. Para Karkar may sa Bohol. Nagaluya na kung kauban, tirighanan balik duha ka kontinirban pa ni among punon. Alang sa itong mga kigsunan. Pinaagi ni Sir Benjo Labuka, siya mismo maoy nangunay diri sa paghanay sa maong programa, sa maong hinabang nga para mapaabot sa itong mga kigsunan nga naigyo sa bagyong Odette. So daghang pakiri siya guys, ang sinakong bugas pa dito. Pang-repack pa. Nga kini siya mga relief goods na tayo. Ning kamutan jud mayong Sir Benjo nga aron matabangan atong mga kigsunan nga naigo gyud totally sa bagyo. Way pili ang maong hinabang guys, ang tanan makadawat utod sa naigo sa bagyong Odette. Tanan jud makadawat ani. Pinasikat ni Sir Benjo Labuka. Panay kamutan gid niya, siya gid mismo maoy nangunay ani pag hanay diri sa iyahang kuan, iyahang facilities diri sa Abukayan, Balamban. Medyo daghan mo gumi diari di pita sa ubos mo nang murag ato anto sa babaw. Usog sa kay mga sanya sa ubos kay ubos man. Nakabanggo. Ang sa babaw. Pero gaan-gaan ra ginon ni siya, pero kung magsigig balik-balik sa imong kamot, dugay mo bugat mo ugdang mo dugay. Bungot sa ubos.
Kini siya guys, ang among gipangalsa karon. Mga sunano ni siya. Oh, ang bugas ani. Kapag ripak pa. Oh, balik usa ka simanang kaon niyo ani sa makadawat ani. Wa kini sa iban. Usa ka karton yung madawat ani kutob sa maigos bagyo. Oh. Ang kutob sa naguba nga balay o kutob sa makadawat gyud. Dili ta sama ang uban niya. Ang wa maguba nga balay di atagan. Oh, nya en taon nang wa maguba gupo na lang para makadawat. Kini ang mga atagan tanan. Oh. Kutob sa naa dito inig hatag na mo. Makadawat yun. Way pili. Oh. Naiuban taon magigsuon na to nga waon ta maguba sa ilang balay sa bagyo. Ilang taong gupoon para makadawat og hinabang. Pili. Tagaan nila siya. Way pili. Oh, way pili ang makadawatan eh. Bali niyo niyo. Oh, para bisag igo lang mo diha nabasa mo sa bagyo, nabasa niyo sa bagyo. Makadawat ihapon mo. Ano mo ka pinangga ni Sir Binjo labo ka. Oh, way pili. Hatangi mo niyo diya sa karkar ha, kay manghatag niron. O ayuda. Unya dito po sa Bohol. Oh, Bohol. Sakay tingari mi ani o ga eloplano. Oh, kay kanang eloplano sakyan ra ba wa para bagi ko sakay ni eloplano magsukar bagi ko. Ngabli baga bitana ana og sukata. So, Tara guys. Giato pa sila, giato pa ang mga kas. Lori pakso, lori kayo taon. Ano siya ang hinabang mo ang hinabang mo ang ihatod nito sa karkar ug sa Bohol. Oh, ang sa Bohol ani. Duha ka container ban. Para Sir Binjo Labuka. Oh na Sir Binjo Labuka, siya mismo mo ni kamot. Oh, inom sa mong tubig, inom sa mong tubig. Oh, tubig. Tubig, inom mo tubig. Ang katong iyo, inom tubig. Ang kaming wag mo, beer mo, beer. Beer ito. Okay, niya katong wala pa ka-subscribe sa akong channel, palihog subscribe sa akong channel Alimokoy Trace Buhakak. Kini ako vlog lang alang sa pagtabang sa mga kigsunan. Nya do naman say kanaang gusto nga kanang volunteer, so ako ni ari ko diri sa facility ni sa Jar Construction aron sa pagtabang ug pangalsa aning mga relief goods nga ihatod namo dito sa Karkar ug sa Bohol. So salamat kay Sir Binjo Labuka sa pagdapit niya nako aron sa pagtabang pangalsa niya aron sad nga mahibaw-an ninyo ang amuang paghimo ko para sa mga hinabang nga di gyud magpili taw. Okay, gisalta na. Sama ni. Bali ni. Brad, isira sa Brad. No.